Kuya bay. Kani ha? O sige sige mana lang ron. Uy, amin akong bangko. Kuha man nimo. Sa imong bangko nagpasagad naman ka rin ang bangko. Ay sorry. Sagad ra mi pasangil tawanan ni. O sige lagi mo anak ko na. Sige. Asa naman buto? Ay. Silingan pa perte ka ay. Mga silingan! Bring me! Hala vlogger. Bring me 500. Okay, daog ka. Daray mong premyo, nakadaog ka og kindi. Ako sako. Amin ako 500. Bye-bye. Damat. Lami? Ayo ya. Kasaba ba nimo? Sa may pagtuon mo sa bungol? Kanang namoy bugas ya. Ay bugas. Pila man ka kilo? Tagpilang kilo ya. Ay tagkuan ba ya? Tag 59. Ha? Mahal gyapon ang kilo siyong bugas ya. Kinsa may nag-ingon nimo nga barato? Nabalitaan man gud ako sa TV nga tag 35 na lang ang kilo sa bugas. Ano niyabag? Ito ka mamalit sa TV, tag 35 ro man ang kilo. Power big samok-samok ra man ka. Oh! Ay. Reels na food. Ay papalita ko ang ati o. Kanang puti o. Apili na ko lang ati o. Sige. Apili isa ati. 50 tanan ni dai. Kuya nakabantay ang pitaka diri hagbong. Nawala kaya miss? No, sa ulo ko ni pagbayad ron. Una lay bayad na miss. Sure ta kuya? Sige ako'y bayad na. Odera dai. Salamat. Pila tanan ma'am? 306 tanan dong dala ato. Ite papalita ko isa ka biklop. Imo nang sukli kay bago ko na releasean sa arawan 10,000. Ako yawa. Bite. Galanti. Papalitan ko isa ka bookmarks, apila na og bayad kay bago kong naralisan sa linding 50,000. Uy, kuha ni yung kwarta. Naunsa mo? Wa pa mo kabalo nga regular ni sa City Hall. Bago ni naprubahan og loan, unya nakadawat og bonus ug nakadawat og 13 month. Pauli mo. Ayun na ninyo bayari. Maria, kuhain na ko og soft drinks nasa ref. Dara biti. Salamat Maria. Apili po pangsuyok Maria. Unsa man straw? Dili, kawayan ang pangsuyok ani Maria. A few moments later. O dara biti. Sigo na kanis imong baba og biya sa botelya no. Sa man na Maria? Ana mong ka pang suyop.